Morning guys, si Florrie Bola na ni welcome sa akong channel. Uksang gisaad ninyo nga mag-vlog ta. Inig pa nangid di undoy. Manangid na kuno zaron ja. Dasi sa diwa. Sa imong gibati sir. Kulba. Kulba na ka. Kira. Nagampo na ka. Sakay. Nga na itong button. Natug mas tatay gagmaitag pukawon sina na yung sugoon. Mata man ano kadagag kanitingag. Mata mo. Wa. Nay manang kita kunos undoy ron. Ako na tulong ni pangata na tulong dyan. Asa man natudujanan ra? Ano tulong ka dyan? Tulong kita. Sige. Dosa guys kay ito ra kunos dujanan mi mananghid. Good luck na lang. Good luck. Ha mag mong Biblia. Mani mo lagi mong Biblia. Ano sa duy? What's up? Ano sa may sit up sa rin ako. Punta sa lingkuranan ka. Yung stool. Wala lang yung natin? Wala. Tay, ito. Kanang nangyari ko para mananghid ko din do, yun na lang. Hindi. Nakadeside naman mini floor pagkakaroon ko. Nga. Hindi na eh. Okay, go. Para mahalin na mo. Sa may Basta kinasing-kasing go. Kaya bang layo pagtiayon, di mga away-away. Lagi no magpaluyo ninyo. Doon ko na yung kalibutan na. Kamura ko, balag. Pakitang kaya ng isang. samtang naapamuda ng Marikutana, pwede man mininjo paming tadluan kung kami kung magkapamilya na po may pagtang naapa mo mga mga advice nindo ni nanay kay kamo may taas naagi na kaysa kanang mga kami kung musod pa laman kung magpailain po nga kapadungnan kamura mangyapon o may mawa sa pagka Ano naman na itong plano? March Maraming kamuro parang na vaksin ko pagmi. Importante ko vaksin man karon. parang mamimo po mo siksik. Aw mo tugod sa nasikoan mo panahon na mo abot lang mga panahon na pero di siguro ta maabtan pa. Ha? Di pa siguro ta maabtan. Wan pa na, murag sugod na lagi. Daghan pag kuan siguro. Ganyan pa. Daghan pag moabot nga Pero murag, may na ba dyan, alabi natuba na nga, buhay turok di kasi di ka pamalit. Hindi mo na mandatory. Diya, tayo ka ng mga tanong ko, ano sa man may pwede manghapon? Hatid na. Ari, mamalayi. Ayaw na lang na. Kami rin magsabot ko ng imong mother. Pwede naman po, amog yapon ang buhaton para sa ko. Gasto, galing mo. Ginagmay ra good po kanang arong maka-istorya po mo sa sang Pwede good. kanikanan. Kamura goy. Kami lang magsabot-sabot sa Minsan, medyo naglakawan kung niraman ko doon. Permi din ang kuhan. Ang kunayanang dyan. Bisa din sa naglawa. Kamura goy. Bahala diyan sa naglawa. o makakay kuan kanang problema. Naha. Ha? Namo. Naha. Oo Are naha. may problema. Ang problema na, ganang mga taong kerintaan. Hubog. Ano na yung punta? Hindi mga tao nga prahubog na hubog wala mga batasan. Hubog na sa sikataw. Nakawala, di ko ito prahubog. Ikaw mo kung kanunay ganyan ako na nga. Juan. Sana kasi mo kuan, kanan. Yan na, nag-opisina ko. Ano, pag kay samok na na. Awa, di po ko ingana. Sa mismo ako sa mukan ko. Gara-gara lang gajid na. Sabot na good ka na. Mahuman good, no? Okay na.
gusto na po kumahilo na gusto kay Para paano ba? Para ang grasya po sa Ginoo musud pod. Ang grasya ang mga bansibado. Mga kasal nga mga bansibado sa Ginoo. Watag mo kasal sa kanaan. dito lubaya po na sa simbahan. Diba? Nga na dapat magminjad para na ay grasya musud. Bisan pag doble mo ka na po, mukas lagi makasinabot, mabulag yan po na. Ano ba, sa Gunas Bible, Biblikal mo. hindi kargo na, ang taong di makasinabot o gabuhag ng Yapon. Dapat lagi na ginawa sa sentro sa kinabuhi. Mo guide doon. Muraw, kamuragod. Kaya di ko mag pasagadlaw, kamuray. Bala dias, marami ganus Tapos di man ko diri. Samay. Mo ko problema. Maurang po ito tayo na nananghira po ko para di po ning outlainan ba. Gusto lang po ko makapanangit suway. Kung bisa na kikulbaan ba yan ko. Yung kubahan mo ka. Kikulbaan ko. Kaya ba ba yung kasuway sa kanya yan eh. Isa ka dahil sa ni mo. Hindi kaya siyempre. Agong akuan minsan ni mong anak. Sa basin de po. Ako pala ano ba ako pala mamisalib na ako. Ana. Kadugay ng padahon. Madyo man po na makapananghid dyan. Mag-con nun may mag-minjo naman. May di mangyapon may pasagad minjo. At mo ari mangyapon may. Minjo. Ha? Ikaw ba ka na ho? Oo. Naman. Wa ka dengis na nay doy. Ari mangyapon may mundong ninjo. Di man may magpasagad. Ati man nun makatabang ng pagkatiman noon po. Ninjo. Di mangyapon na di man na makuha ng floor. Kung ano man itang pinsay, habang pura may kamay pa, kung ano mo. Nag-iis pura may kumutambong. Hindi mo kumutambong, kabuang. Mahal na makatinog ko dito tao. Hindi, huwag na mag-wheelchair man ka. Agaw ko ng wheelchair, ang mga. Di okay ron kay gujuron ra kang nanay. Madam, agaw kang baka may masunod. Sid magmagujud-gujud mo madyo pay maglingkod ra ka ja ito ra kang nanay. Kay Bobby to si aron di ka malipong. Kada ang balik ko. Buwan. Adoy, hinahinay lang po ng ibang gasto kong kasaldo. Ano po naghanang? Imbita ng mga tao? Di ko andra, agamong Simple na ba? agamong sabot pamilya ra. Ano? Pamilya sa siyempre sa simbahan na mo imbitaron din na amgod sila. Dani magpakaon gyapon mi Dani. Okay naman na kay. Pijat tagod, sumulit ka. Kaya mo yung kung sa bastura mo bibling ka na mga sumulit ka, para ba sila sa babaw? Nga ba ko anda sa inyong simbahan tawag-tawag, tulog ko Domingo na. Okay. Wana. Basta nanay lisensya. Wala ka, sulisin sa rekon. Skip ka bang? Naitik na mas ka bang? Skip ka na. So, Di ko rin badlang nay kay mo nang hiro nay. ako bang? Na magud sa samad. Aman. Wow. Kaya ba natin mo? Hindi na sa. Samad mo bitong Taras naitik. bukid. Sa kuwan naman niya. Uy. Ano yung si Marcial? Kuan ra man sinewang kasal ka nang gamay ra ba? Salaman ma panalangin ha. Tama. Wala ko mo ito. Makanawat na masaktan yung kasal. Okay rin po. Buto-buto. Datay maurang po tayo. Salamat tayo sa pag Guys, nang libre pizza kay successful. kulba eh. Buto-buto hanggang tayo. Nasa rin Hawaiian ni Doy? Ayan. Siya nagsilibre tagkagawang. Buto mo. Gigutom de kagalit. Kulba-kulbaan. Painit ah. Init pa Doy. Pag human na magpangis na guys, hindi suda jud mi sa hardware kay ning palit na kusin para sa tatay di na mag-uo kay hanang ipatrabaho gamong kusina. Gida na gamong leftover nga pizza kay tulo ra man kabuk among nakaon. Ugwa, kataro yung 24. Na 22.
Out of stock pa po sila guys sa ubang klase nga scene pero nagpa-reserve lang ko daan para nigabot na dadun. Dari ra ni guys sa mo ang hardware dari sa Alicia mo nilang mga price list ag uban no stock sila pero nagpa-reserve ko daning 22 times 12. Okay na ni bisag wala resibo. Imo na makang lista. Hara nang ilista dari. Sige. Kira man ka. Okay ra man na noon pod. Basi bag kamo makalimot na ayan na. Hara inas mo. Okay na na. Reserve the queen. Sir, sana all lamig agi. Ning palit po sundo guys ang paborito nga nukos kana bitong dagko guys nga murag bukog nga dako silang tanga magbabagon sa inganda na nija pa sa kanang mga nukos. Nagpalit na lamang po kog mga isda ipada sa bay karong subaon nila na didto. Kaya gilang gipalit nga isda na bulinaw ara magkagamay ka adyo. Ipadara na sa habal-habal kay mag-upload pa man ko. Sa kilo ma'am? 350. Oo. Nipalit na lamang po ko guys og buwad kay di man jud magsilbig way buwad agbay kay mangita man dyan sa tatay og buwad gara ka bis na pag nami sudan nga lain mahal ag buwad karon di nakakakitag buwad dari 100 ag kilo 140 noon tay tagpila kilo dari imong galunggong hapda sa 1/4 rabi ja dari tengah dari potpot. Kining galunggong guys or goodbye head o kining pautpot mo ni paborito ng buwad. Kini ba guys anay ratoy nga andaan ni nukos ni siya nga dako na na term nakalimot to siya nga naman toy ito to kubutan wabutan sa to kalimot ko. Gibite sana mo daris purok guys kay maghaling pa man may kay amo ning isugba karon agig pasalamat nga ni sugot si tatay. Nagpadabo mi gilang sugbahon kay alas 3 pa masapon guys para makasugba pud sila dadto kay ag kami mag-upload pa man mi gabi pa ko mauli. Mura man nagkereg-kereg yung wait. Kalba ah. Mana nag-celebrate karon. Di mo kung pagkaos pizza, ipalitan pa jud og mango shake. Ja sugbaan pa jud kunit jago ano kus na paborito na ha. Asa ka diha? Celebrate sa kadaugan. Kadaugan. Lipay lagi ka. Hay, kapananghid na ka. Kereg-kereg pagtuhod. Kuro ko. Kuro ba di magkereg? Ini kanan mana ni mo bre. Diha mag-lighter. Wa. Laka mabuto ganini. Ako'y magtiwas og haling dari guys kay hinluan nito tong sugbaon kay jagasik batos iring impas na jud noon. Labi ka guys pamati guys nga nakapananghid na mi unsa ning okay sino nagsitatay. Sunod guys mananghid na pud biadto na pus pastor na mo. Unsa ni human magpananghid guys magparehistro na mi kay arong dire-diretso na ta unsa mamili na pud tag mga ipang suot sa ato ang umaabot na kasalpon. Adto mo kabalaka guys bisag among kasal og simple ra ni magpa-video gihapon ko para makakita gihapon tong na sladyo. Sa mga ning saadi nga mo sponsor baka naman. Bitaw guys, answered prayer pud ni para na kay sa una nagampo udsok ko nga unta tagaan kog laki nga mahadlukan sa Ginoo. Napasalamat ko sa Ginoo kay tagaan ko sa laki nga mahadlukan nga jud nidya. Laki nga kasaban ko di ko musimba, kasaban ko di ko magbasa og Biblia. Salamat ko sa Ginoo nga ingana jang gihatag nga nadisiplina ko ug napadao pa jud ko pa adto sa Ginoo. Salamat sa inyong suporta ug pagampo guys. Lipay ka adto mi sa mo ang achievement karong adlaw. Achievement unlock. Next step na pud ta. Thank you for watching guys. Thank you sa suporta, thank you sa prayer, thank you sa tanan-tanan. Magkita ra man ta sa sunod na mga vlog.